Adlaw ng Biyernes, mga kabrigada, September 3, 2021. Mayong hapon. Kabrigada Abder, maulan na hapon sa itong mga kabrigada. Uy, ulan ba? Di ulan, lagi. Pag-agi na po, diri o sa may, ano na to, hagdanan, nagaulan di ay, no? Hayag-hayag, pero nagaulan na, Kabrigada Abner. And speaking of ulan, no, ingat sa itong mga kabrigada nagabiyahi karon, no? O katong mga papauli nato na mga kabrigada. Ang mainahan karon nagdagan-dagan, Kabrigada Abner, ug panghipo silang mahinayhay. Kay imbis na ugana, nabasain tawon sa ulan, di ba? Unya, lain ra ba ning kuan kining taligsik, no? Taligsik nga panagsalang, gikan sa init kayo nga klima. So, kalit ng kamaulanan, so lain kay paminaw sa lawas na. Ganina, Kabrigada Abner, astang inita, no? Paadtong kudto, di ba? Isus, init kayo. Ganina na ako sa Labangal, Bitaw. Ubanan ako itong si Ma'am Aimee, no? Ubang-ubanan na ito, Derek, kay nagpa-fully vax na sila ganina, wow. Eh. Ako, naka-first dose na ito. Oh, congratulations! Oh. Sana all, di ba? Kanya, nag-rapid antigen test ko. Kaya di ba, giubo ko the other day, negative. Healing ako, safe ko. Safe food mo. Mark safe, Abner Francisco. Oga, siyempre, no, saludo ta sa atong mga taga-RHU na to, no, mga medical health workers na to, na nag-facilitate sa itong mga kabrigada, taga-barangay San Isidro. Diba? RHU San Isidro. Salamat kaayo sa inyong pag-akatar o paghatag importansya sa ato ang mga kaubanan, no, diri sa brigada, no, Kabrigada Abner. Oga, speaking of pagbabakuna, ongoing gihapon mga kabrigada ang pagbakuna, no, sa iba't ibang barangay diri sa lungsod sa General Santos. So kung inyohan ng schedule na teksan na mo, itambong yung tawon, no, pag adlaw na ko na ta na reach na nato ang 140,000 mark, di ba? The other day 139. So dagan-dagan na to, ganiya nagpila-pila dito, more or less sobra na tayo, mga 140,000 na. Og dili lang na sa isa ka mall diri, kundi pipila ka malls diri, no, sa Jensen mismo, Kabrigada Abner, ang himong mega vaccination site sa atong gobyerno para lagi mapaspasan ang pagbakuna og maabot na to tong herd immunity na to. Okay, labi na karon na naanay Delta variant, no, Kabrigada Abner, mas kulbaan ta, no. Managlahi nga may isyong atong hisgutan, may kalabutan sa inyong komunidad, bisan pa man personal nga issue o pribadong individual ang gusto ninyong ireklamo o problema nga bot ninyong mahatagan o pagtagan. Sa mga magtiayon nga dunay problema o gibinuangan sa ilang partner, di pwede yan. Isgutan nato na diri sa atong programa. Kung doon na pod mo'y mga pangutanang legal, ipadala niyong mensahe sa numero nga na sa inyong TV screen o dili ka i-message ninyo ang atong official Facebook page sa di pwede yan. Ang mga pangutana, Kabrigada Abner, gikan sa atong kabrigada, una, na ay nag-rent a car sa amua, pagbalik, ananay lumping sa likod sa sakyanan. Dili mo bayad ang nagrenta sa nadaot nga parte sa sakyanan. Unsa akong habol, pwede ba na ako siya pasakaan og kaso? Ug ang kaduhang pangutana gikan sa tong sender, nanay gipirmahan sa korte ang papa sa akong anak para sa sustento. Pero wala gyud niya gituman. 6 years na ang milabay. Unsa akong angay buhaton, ang tubag sa maong mga pangutana na asaling parte sa tong programa at angi. Mga kabrigada, samtang gidudahan sa Commission on Audit ang Hotel o Community Kitchen Expenses sa LGU Jensen tungod sa mga walay dokumento na masumite niini. Ato ka ng hisgutan, dinhi sa opinyon. Dili lang hotel expenses sa Jensen ang gidudahan sa Commission on Audit, CONCOA. Lakip na usab ang community kitchen expenses. Matod sa COA, on January 11, 2021, the audit team requested the list of all community kitchens operated during the community quarantine of the city. A tracer was list on March 24, 2021, inquiring for its status and for unknown reason, no list was furnished to the audit team as of the audit observation. Memorandum was finalized and released. Kahinumduman nga sa giaprubahan nga supplemental budget number 3, dunay gigahin ang lokal nga panggamhanan nga 40,350,000 nga budget sa ayuda og central kitchen. Ikaw, Kabrigada Abner, unsa imong komento kabahin ni ini? Wala na ko nakuratan. Wala ko nakuratan ani tungod kay mao ni ang pinaka-isyu nga ginatutukan dina sa sangguniang panunsod, di ba?
siya pila na halos gi kurida sa namog interview sa radyo. Surot na lagi. Sa Tira Brigada. Ang tanan ng mga konsihal, kung asa ginapangutana kung sa pagpasan ining supplemental budget number 3, gipangayo ba nila ang mga supporting documents. Mm-hmm. Ang mga dokumento nga ipakita dito, kay siyempre nag-allocate og pondo para pabayad sa mga utang dito sa hotel, para gastuhon or gigasto dito sa community kitchen, mm-hmm, wa man gyud napresenta dito. Mao ganito ang ginaingon nga taliwala niining mao nga sitwasyon nga walay napresenta nga kinibang mga dokumento giaprubahan sa mayorya sa sangguniang panungsod kining maong mga supplemental budget kaning maong pondong nga naa sa 232 originally, mm-hmm, pero nasayop sila 230 million na lang di ito, di ba? Sa figure pa lang nagkamali sila, giaprubahan. Mm-hmm. Gibawi na po nila kay gi-correct tong maong figure. Mm-hmm. O sa sinugdanan pa lang, sa title pa lang, klaro na nga maragwa nila gito kay kay mali napasan nila sa first and second reading, then correct lang bago ang kining third and final reading. So karon nakita na gyud sa kuha. Na jud. Mo na jud ni imagine bitaw ka Brigada Abner, dili dato maingon bitaw na gidali-dali sila sa kuha og pagsingil ato mga dokumento na kinahanglan to justify to expenses nila. Gibutang dito sa COA bitaw na ikapila sila nag-follow up, no? Kung kinsa ang kaning nagunit aning community kitchen as well kaning sa hotels bitaw ka Brigada Abner para finally before sila magpagawas og report, di ba? Mabawas na tong ma-justify nila, no? O pipila na lang tong kung may mga questionable. Sko ni Ron, no? Kumbaga, bago sila mo pagawas og report, ginakulit ang mga LGUs nga submit na mo. Yes. Para limpyo ang inyong record bago may magpagawas og report. Dili na ano, ka Brigada Abner, ha, na kanang paggawas sa findings sa COA, i-diretso publish or diretso ipagawas or ihatag final report, dili na inaana mga kabrigada, nagapoy due process, no? Na ginapakomply sa ilaha. Ginapakomply na sa ilaha. Di lang may sure ni Kabrigada Abner kung pila na kaadlaw specifically. Pero according sa COA, pipila jud sila kabeses nag-follow up. Ang problema pa jud ani Kabrigada Abner, why natubag? Wa man lagi pansin. So nangayo ang commission on audit o mga dokumento para maingon nato nga mas substantiate, ma-justify itong pag-spend o something like 400 million. Dapo-dapo ito, no? Di ba? No. O, inana, Jud, no? Katong balikan bitaw nato itong hotel, no? Kabrigada Abner. Ang unpaid nato sa hotels, no, mga kabrigada, na wa pa na bayran, ha? Wa pa na bayran. Naasa 11.6 million. Utang na siya. Utang pa na, ha? Okay, kasi ang supplemental budget number 3, kwanto eh, combine to. Katong utang nga kinang bayran, o katong wala pa nagamit. Kumbaga, in preparation, basig na ay makuha na po, ma-isolate na po, mm-hmm, ibutan sa hotel ng mga personnel sa gobyerno o kinsa man. So nag-allocate na sila ng budget. Mm-hmm. To be spent pa na ay, wala pa na na-spend. Mm-hmm. O, so katong wala gihapon dito na submit. Mm-hmm. Okay, mauna ang giingon, kinsa to na-interview na to the other day. Si Kagawad Lulu Casabuena, yes, na-interview na to itong Bilabay nga Andaw. Ang giingon, nga matod pa, kung naay mga question, kana dapat idangop dito, questionon ko no dito, o makita ko no sa commission on audit. Wag yun, natinood yun, nakita na yun, Ron. Oh, nana, ha? Ayun ang paggulat o kuwa, no? Bago ninyo tubagon ang mga pangutan na balik-balik ko na to ka Brigada Abner, no? Ginaingon na to sa ato ang kaning approve ba, or kaning tig proseso supposed to be, aning ato ang supplemental budget, na tuki-tukiun sa unta nila, no? Kanang maingon gud nato na kaniba tong gibudgetan dati unsa ba nagasto sa status ani ana ba? Kay ang nahitabo man gud karon, mura bitaw tag nagdali. Mura tag kanang ano ba, unsa ba ta beating the deadline ba ginatawag nato ani? We understand ka Brigada Abner, natay pandemya, natay magastosan. Pero dili dapat nato isantabi katong karapatan, no, sa matagadyensan na mabalaan kung asa gigamit. Gigamit ilahang tax ug asa maadto in the future kaning supplemental budget number 3 ang ilahang tax. Oh, pananglitan katong pangutana. Katong bayronon nga 11.6 million nga imong gi-mention sa mga hotel to, di ba? Hotel lang. Hotel lang to, ha? Pila ka kagawad ang among gipangutana? Si Kagawad Casabuena, si Kagawad Nunez, si Kagawad Kawayan kaganiya, IPMR representative din sa sanggunian nga panusod. Gipangutana namo kung naa ba sila ideya sa katong mga bayronon kung unsa nga hotel ang pinakadako
nga utang kay kinsa tang hotel na idako nga utang kung pila ang amount. Wa yun nakatubag nga to sa ilaha. Di ba? Oo. Oh. Kaya klaro man, nga wala sila gigunitan. Oo, oh, di ba? Wala sila gigunitan ng papeles. Ako ganing mabalaan, no, Kabrigada Abner, nga no naabot ta sa punto na nag 11 million ta, no? Nanatay 1 and 2 budget na ginatawag na to. Pero naabot gihapon tag 11 million na utang. Ang ano pa jud ani Kabrigada Abner, dagan sa tong mga kabrigada karon, dili naman sa hotels nagapuyo. Na naman sa eskwelahan. Nasa eskwelahan ang uban, kuha na lang home quarantine na lang. Home quarantine na lang ang mga OFW gani kay katong mga nagauli diri na OFW last time, sila nagabayad. Kabrigada Abner, dili ang gobyerno katong ang gabayad si, ana. Katong interview na to gahapon si family Abendan. Wala gyud sila naabtan og hinabang bugas, wa gyud sila nakadawat gikan sa gobyerno hantod karong panahon. Kita na lang lagi magpadala dito, no? Kabrigadahan. Ay, magpadala na lang daw ang panito, kabrigadahan. Kita na lang magpadala sa ilaha. Imagine, bitaw, tapos ang katong gipangayo nila karon na 40 million, no? Na budget, apilang ayuda baya dala, no? Kabrigada Abner, katong ihatag sa mama quarantine. Pero ang experience pa lang nato karon sa atong mga kabrigada na na-quarantine in town, parehas tong gahapon na na-interview na ito, mga kabrigada, wala man minadawat na ayuda. Okay, so nang karon, naananing kining gipagawas nga report sa Commission on Audit. Actually, dili man yung mag-file o kaso ang Commission on Audit. Magpagawas na yung findings. Unya, kung naato yung mga concerned citizen, concerned groups, diri sa Jensen or kung sa case sa uban nga mga lugar, mahimong kuha nila to, panukaran sa pag-file o kaso. Kaya ang kuwa wala nang ka-file o kaso, nag-audit lang ni unya, pag human og audit, gapagawas og report. Ana na lang ilang trabaho. Ana lang jud, no? Mo gani nagahulat punta sa atong mga interested groups, no? Kabrigada Abner, na kani kung wala yung mangusog ani Kabrigada Abner, mahimo na lang gihapon ni ganang palagpason na lang ba, no? Bitaw na, kagaton lang nag-isa ka week or pila ka bulan, pero after all, wa manggihapon tay, di manggihapon ta makulong. Pero usually na agi mga interesado ang nga mo pa kaso nga naman. Ang hinahabol nila na mga suspension. Di ba? Ma-suspend ka. Maunang ginahimo sa kuan sa uban nga mga lugar. Ginahabol nila nga ma-file ang kaso kay para kung mapatuman ang suspension. Although ingon na to nga pamulitika tong ingon po sa uban, pero kinsa pa man di ay ang ginalauman nimo nga mauting kay ani mga iso dili man ang kaaliado sa mga nagalingkod ng mga opisyal. Di ba? Ang kalaban ganyan sa politika. Exactly, na. No? Mo bitaw na sa panahon karon Kabrigada Abner, kay inana ang estado diri sa Jansan, no? Dili man sa ginatanan nato atong supposed to be magtuki-tuki lagi aning budgeta na ni. Mo na bitaw ginadala na lang sa katawhan ilang frustration sa social media. Sila na lang mahimong pulis, sila na lang ang magkanang magtuki-tuki, sa na lang sigig pangutana. Kay wa man tay makuha na tubag na maayo, no? Well, ginaingon sa uban nga political issue ni, this is beyond politics, no? Mabatsyagan sa mga tawo ang kalisod. Tinod. O tanawa, tungod aning dili transparent nga pag-explain ni ining mga budget nga ginaaproban, ang mga tawo wala ideya kung pila pa ba'y pondo nga napilin, pila na ang pondo nga na-spend. Pananglitan, katong nanginhanglan o ayuda karon. Makahuna-una sila nga, wa may gitagaan og ayuda, siguro wa na bilin nga pondo. Unsang estado karon? Nahurot na ba? Napaba may asahan? Or maghulat na lang pod mi sa another supplemental budget. Or maghulat na lang yun sa wala. Maghulat sa wala. Maglahong palang bula lang po. Ang kwarta, usahay. Kamu mga kabrigada, unsa inyong komento, bahin aning isyu ni ini, no? Unsa inyong maingon, katong bitong ingon sa COA na naimaan liquidated or katong ma-questionable, no? Na mga gigastusan during pandemic. Diri sa ito ang dakbayan. Komento lang inyong mga kabrigada, e-text sa numero na anaas inyong TV screen. Samtang, gireklamo ang usa ka security agency dinhi sa dakbayan tungod matud pa wala gihatag ang sweldo sa usa nila ka personahe. Ato ka ng hisgutan sa pagbalik sa Diparian. Tuig pa nagpaabot sa iyang sweldo ang usa ka personahe sa security agency, apan matud pa hangtod karon wala gihapon kini mahatag. Segun ni ini, pipila na kahigayon nga miadto siya sa opisina apan walay gihatag nga eksakto nga petsa kung kanus agyud mahatag ang iyang sweldo. Okay, sa alang sa dugang detalye na sa linya sa atong telepono nagreklamo nga si Sir Jaime Poras Jr. Sir, may hapon. Ay, may nga po, Sir.
Okay. Ang ako lang din niya, kung hihatag na nila ang sildo ko, kay gikan magpo sa Surigao Mining, ang ingon nila dito, gihold ni Charles Anderson ang sildo ko diri sa Jinchan. Pagkabot ko diri sa Jinchan, tong August 27, nagabot ko, pagka next week, nagabto ko sila, ha? Ginapasapasa ko nila. Okay. Ay, sila man ang responsibilidad diri sa opisina. Dapat ihatag nila ang sildo, kay sildo ko lang akong kwaon. Aha. Sir Jaime, unsa ni nga kwan? Unsa ni nga agency? Unsa ni nga security agency? Pila Agil Security Agency, sir. Come again? Unsa to? Pila Agil Security Agency. Pila. Pila. Aha. Okay. Pila ka tuig ng imong kwan? Pila ka, I mean, pila ka bulan kining imong singlo na sweldo? O pila po din ka na bulan? 2020, December 1 up to 15. Nula nila pa mahatag, hantod garon. So, tunga sa bulan? Opo, sir. Tunga sa bulan. Bali, pila ni ang kantidad? Ang kantidad na ni mga 5,200 plus. Sobra, kaya nai-allowance pa ko nga 500. Kadalagan 6,000. Okay. Unsa nung rason nga nunga nila nahatag kini mo sweldo? Kaya ang ingon nilagikan ko dito sa Surigao Mining, ang sweldo ko na daw diri sa kwan sa opisina sa Jinchan. O pagabot ko diri, giklaim na ko, gipasa nila ko dito nga ilabi update daw, i-update nga dugay na nang update na 2020. Uy. December 1 up to 15 nga duty na ako. Uh-huh. Sa hapit ko duha ka tuig nga duty sa Pila Agil. Ang ako nang sir nga ang sweldo ko hatag nila. Eh akong trabaho na mula na ako pangayo. Okay. So, karon wala na ka nagatrabaho sa ilana, nakailang trabaho? Ah, nag-biyay-biyay ko, sir, sa akong tricycle, kay tungod nga, ginapilit ko lang lawas ko, tungod nga may sakit ako, sir. Ay, pangbakal ko man sa akong maintenance sa akong sariling sakit, sir. Sir, balikan ako itong imuhang history of kanang pagtrabaho, bitaw, aning FELA na security agency, no? FELA Eagle Security Agency. Kano sa ka nagsugod, sir, as security guard under any Eagles? Tutaw, are ma'am, may ikuang ko ma'am, isa-isay na ako ma'am ang pag-sulod ko sa Pila Eagle. Sa Surigao ko nila ipadala, 2019, July 19. Okay. Anto na gawa ko, December 10, di pull out nila ako nga wala ko'y pull out order. Okay. Aha. Gi-assign ka nila dito, no? Kaning sa FELA Eagles na ni. So, mga ano to, sir? Mga isa ka tuig, no? Sobra. Oo, hapit mga 1.5 years. Oh, 1.5 years. Katubang sa 1.5 years, sir, na ay mga chance sa pod na inani gihapon ang imuhang experience na wala nahatag kung on time ang imuhang sweldo o guban pang benepisyo? Correct, ma'am. Interview, ma'am. Pati ang amon nga sa isa ka bulan, ang deduction na ni 2,000. Para kuno sa mga amon nga benepisyo. Yes, pero wala nila mahulog, ma'am. Amon na nga, gusto ko bitani nga ipaabot ninyo, ma'am. Oh, violation na. Kay supposed to be imong agency ang mag-remit katong ilang gididak sa imo na 2,000 to sa mga PhilHealth, SSS, Ibig. So wala to sa wala correct, remit. Ma'am. Wala, ma'am. Wala. Negative na, ma'am. Aha. Pila ka bulan yung wala nila na remit nga contribution sa... Antod, pag-umpisa ko 2019, antod, nagawa ko 2020, December, December 10. Aha, so, bali, Sir Jaime ang naitabo, sukat pagtrabaho ni mo, sige sila deduct sa imong sweldo, pero wala nila gina-remit sa SSS. Wala, gina-inquire ko sa SSS, wala gitulot. Kay ang taga-monthly na ko sa ilang nga deduct, 2,000, get. 2,000, 00 gina, 2,000. Kano sa ni mo na diskubrehan, sir, na wala day nila gina-remit ang inyong benepisyo? Pag-inquire na po si SS, wala'y remitan. Naghimo-himog sila o kwan nga na'y remitan daw. Pero wala, wala'y kwan dito sa Surigao, Taraga, sa SS. Dito ko nag-inquire. Sa to pa, sir, kung na-hospital ka during that time or gusto ni mo mag-loan, wala jud kay maasahan na PhilHealth or SSS tungod lagi walay na-remit na benepisyo sa imo, ha? Oh, correct, ma'am. Correct na kayo na sakit ko dito sa Surigao, ma'am. Ako, wala kasi may nagtabang sa kuha dito, ma'am. Ipadala ko ka Pila Agil Security Agency dito. Wala may nagtabang. Nag-admit ko dito sa Taraga. Aha. Okay, Sir Jaime, tama ba mga isa ka tuig ung tunga ka nagtrabaho sa mga katong sa agency?
Ano, sir? Mga isa ka tuig o tunga ka nagtrabaho? Correct. Mga isa ka tuig. So, wala. Toy, ano? Ang akong pangutana, sir, ang ginatsweldo ba sa imuha aning Fela Eagles is minimum ba or sakto ba ang pagpasweldo sa imo or basi tulong ka? Ang 12 hours dito, ang 12 hours nga duty, 433. Okay. So, nanay overtime pay? Ako na-overtime. Okay. Na-ay hazard? Wala. Sila gatag hazard. Mm-hmm. So karon sir, katong nadiskubrihan ni mo ba na wala giday ginarimit tong 2,000 taga bulan na benepisyo para unta sa imuha, katong paghawa ni mo, nasingil ba ni mo ni sila since wala man sila inarimit para sa imuha? Wala, pagka pa bungol-bungol naman na si Charles Anderson. Anday ko gusto ang anak ay sa to, ingon niya wala problema na remit. Imbes pag-inquire na ko sa Caraga, sa Surigao, walay sulod ang isis dito sa Caraga pag-inquire na ako. Okay. So, hantod ka ron, sir, wala nila nabalik tong kwarta na para sa mga pinisumunta. Wala. Aside, ana, sir, nga ba kay singilo nun, aning Fela Eagles na security agency? Ang sweldo lang ako, hatag lang kay bakal ko ka ako nga rewan, mintinan sa tambal. Ang sweldo ko lang, ginapangayo ko sila. Oh, so pag-aigay ka sila nga, ino nila, ilocate pa nila daw sa Surigao nga naagre sa office. So, ano ilocate? Unsa pa daw ilang ilocate, sir? Ang akong daw nga agi dito, nga na-update na dire nga payroll dire sa opisina sa Fela Eagle. Ang Fela Eagle ba nga naa sa Jensen, mara nga main office? Sir. So diri ka gitudlo. So ang imong giingon ka gani, iba ihatag lang imong sweldo, dili na kainteresado sa imong SSS, sa imong PhilHealth o pag-ibig. Mas labing salamat. Ang gusto ko matabo, ana, sir, ibalik lang nila itong kalta sa akong taga 2,000 taga bulan. Dapat lang. Okay, wa man nila. Dala ang akong sweldo. Pwede naman i-reklamo sa DOLE, Sir Jaime. Salamat kay sir. Matabangan niyo kita ko sir. Kaya ako, nagsakit ko dito sa Surigao sir. Huwag kita man nagtabang sa kuha dito ba, sir? Pwede mo na yung reklamo sa DOLE, sa Department of Labor. I-document ka nila para ipatawag na sila. Magatubangay mo sa NLRC. Ani sir, imong buhaton sir. Napabakay kopya atong imuhang mga payslip. Kompleto ko, sir. Naya ko yung i-dokumento, ani, sir. Okay. Ani, sir, ha? Unya, sulayan na mong tawag ang taga-dole si Ma'am Fatima para ma-introduce ka ni imuhang kaso, no? Para mareklamo na ito ni Fela Eagles ka ni kung siya na magpa-schedule sa mong adto ka or unsa ba through call. Anytime, sir, pwede ba ka para mapangutana niya ang madetalye regarding ni ini? Oo, pwede, sir. Kaya gusto ko niya matabangan yung akong problema, sir. Kaya ako, nag-antos ba ako dito sa Surigao? Ipadala nila ako dito na magdala o gwardiyan nila dito. Tapos, amo ba nila tabo sa kuha nga ako lang unta, ipahatag na nila ang akin ako nga sweldo. Okay. Ipalit ba akong tambal? Anak na lang, sir. I-arrange na lang ang schedule nga pwede ka mo makaisurya sa taga Department of Labor and then i-update kami kung sa resulta para ma-follow up na mo. Ay, sir, dito sa Butuan, di kuwana na ako dito sa NLRC. Oo, unsan na itabo dito? Ang ako nang ginapangayo, ang sundo ko lang ihatag nila. Nadangop na ni mo sa NLRC dito sa Butuan, ingon ni mo? Opo, sir. Opo. Unya, unsay kuwan, unsay resulta? Nagtawag ko kay Attorney Doris dito sa Cagayan. Ang ila, ay update pa niya ang kaso. Kano saan mo ni na-file, sir, na reklamo? Sa Butuan. Kanus-a? Atong January. Wala pa'y update. Hantod ka ron? Wala pa kay... kay nagtawag ko kay Atty. Doris kanina. Ang iyang ito ba, i-update pa na niya. Yan yung mga kaso, ani. Okay. Grabe naman, dugay. Lagi, 6 months na. But then, may abogado na yung nagtabang sa imuha dito para ma-follow up kini imong claims. Si Attorney Doris, taga Cagayan, ang among abogado sa ALO. Sige. Okay. Maayo, sir. Uh-huh. Sige, sir, ha? Salamat kayo. Ang ginapangayo ko lang, ma'am, ang sweldo ko lang, agi na ko, yata, bila. Ang agi ko lang. Okay, sige.
Salamat kayo, Sir Jaime Poras Jr. sa imong pagbitan. Ito yung follow-up naman ng imong problema, sir. Oo, salamat, sir. Tabangan ko, sir, kay ining mong problema. Grabe na nang ilang trabaho dito, sir. Tugan ko na tanan-tanan dito. Okay. Tama ining. Aha. Ginasulayan atong tawag ang numero sa officer in charge ni ining maong security agency. Apan, wala kini nila ginatubag ang atong tawag. Kanino, Kabrigada Abner, painful bitaw kayo ni sa itong mga Kabrigada Security Guard. Bogi ni sila pirmi bitaw ang kanang mabiktima na dili matarong ang sweldo, patay-patay pa ang trabaho, dili pa jud marimit ang ilang mga benepisyo. Diba? Okay, o samtang bago lang dunay gipadalang text message ang Surigao branch na ining maong ginareklamong security agency. So atong i-check mo niya kung unsay unod ni ining maong diara. Gi-forward yung number, good day. Gi-forward yung number nyo sa amin dito sa Surigao na branch. Kasi dito sila under and hindi pa po sila na nakapakliras dito sa amin. Actually, naka-file na kami ng case against kanila. Mag-wait na lang po tayo ng result. May mga pending accounts pa po sila na hindi na sitel. So, asa gikan nga kwan, nga text, gikan sa kining Surigao branch. Sa security agency. Sige, ani, pwede na tawagan usab ang kaning si Sir Jaime para iklaro na to sa iyaha kung wala ba siya nakapaklearance o katong mga ginaklaim sa security sa Surigao, no? Na wala daw niya nabayaran. Balikan na to sa linya, si Sir Jaime Poras Jr. Sir Jaime? Sir, ari, sir, December 10, di pa-pull out nila. Walay pull out order. Kami nga apat. Okay. Nga opisyal. Mm-hmm. Sa Surigao, sa security agency, Pila Igil. Di pull out kami alas 10 sa gabi. Walay pull out order. Nang gawas na kami, kay hapit kami manghimatay dito, magpusilanay. Allah. Oh. Onya. Oh. Gi-pull out mo. Kinsa nagpadto nga i-pull out mo? Si ang si Charles Anderson. Kinsa ni si Charles Anderson? Unsa ipa na ni? Unsa ipa? Amo ni tagiya sang Pila Igil. Ah, tagiya. Okay. Aha. Unsa ang rason, sir, ngano gi-pull out mo sa inyong post katong adlaw na to? Nakibot kami ni sir kay wala kami mga kwang gidalaan kami nga mga pulis. Ito nga ipagawas kami ko ang kwanita ni Kernel kinsa tong Kernel ato nga nagpagawas sa mo ang napo gawas ka mo puta mga gahi ka mo ana ka malang na order ni Anderson. Asa day sir ang ano unsa day mo hang assignment dito sa Surigao, unsa na establishmento or unsa ba inyo gibantayan para mas maklaro nato? Mining, thank you, CMDC mining. Aha, mining. Human, isa na lang, isang adlaw, pull out na lang mong kalit, na walay rason na gihatag sa inyo, ha? Walay pull out order. Wala kami na gunita nga, gipirmahan sila. Okay. Human, ato sir, pag pull out sa inyo, ha, gitanggal na mo automatic sa inyong trabaho? Automatic, alas 11 sa gabi, gipagawas kami, ma'am. Aha. Okay. Wala nang ipabalik. So walay memo nag-issue sa inyo, ha? Notice to explain. Ngano dili mo dapat tanggalon sa inyong post or kani ba? Dito no? Sa kwan, sa clearance nga ginaingon. Sir, naa ka pa ba yung mga kwan, mga gamit sa kining agency nga naa sa imo, ha? Ang pusil, ang uban pang mga gamit? Wala na. Na-turnover ko na. Kompleto na. Turnover ko na tanan dito, sir. Turnover. Atong clearance, sir. Clearance form ninyo. Wala ka pa nakapag... Wala pa ka nakapag-clearance? Wala. Oh, mao daw to ang kulang mo, sir. Mao daw to ilang basis. Ngano di daw nila i-release imong last pay? Kay ang ingon ni Ma'am Tesido sa Surigao, in charge sa security, natawagan na niya ang office diri sa Jinsan. So, borag dapat, dari na lang ka dapat sa Jensen magpa-clearance unta, borag inana. Oo, unta. Kaya ang insert dito na ang imong shield dog i-hold diri sa pisina sa Jensen. Ah, so dapat sa Jensen ka mo adto. Katong ilang ginaiser na napawad daw mo'y tulubagon, na kay ma-remember na kasi na kay utang or sa ba? Wala. Negative, di wala.
Aha. So kato klaro to. Okay. So makahatag katinawa ni ini ang taga agency kung unsa bagyo ang problema. Kay katong text nila medyo limitado. Maglisod ta og interpret ko sa text. Anyway, daghang salamat Sir Jaime. So okay, salamat kay mo. Kausab kung makontak ang kining in charge o officer in charge ni ining Fila Eagle Security Agency. Ato aning kung nili sila matawagan ato ang adtuan jud didto no ka Brigada Abner sa atong team as well as komento sa Dole ani no para ma follow up bitaw nato ang butuan kung NLRC ba na or unsa man no ka Brigada Abner para natay update kung unsa ang estado sa nimong claims ani sa atong reklamante kay Luoy ba no. Nag-pull out lang kakalit, walay explanation, wala mong ipa-explain. Wala gi-hold yung seldo, kaya napadang may tulubagon, pero wala gito, no, Kabrigada Abner. Walay klaro ba hangin? Nagbalik siya eh, pero gipasa sa diri sa Jansan. Okay, Jansan, mado ang main office. So, ato anang tukoy-tukoyin, no, mga Kabrigada, sa maabot pang mga adlaw. Samtang, atong isgutan ang kakulangon sa implementasyon sa health protocols dinhi sa Dakbayan. Okay. Mayong hapon. May hapon, ma'am. Oh, good afternoon, CD. Yes, ma'am. So, ma'am, medyo alarming na kuno ang kining COVID cases diri sa Jansan, no? Kay kagahapon, upat ang na-record nga namatay. Niyantong milabay nga adlaw nga Miyerkules, napulo ang namatay diri sa Jansan. And base sa report sa dito sa gipagawas pod nga executive order number 36 ni Mayor Ronella Rivera, ginaingon nga average daily rate kuno sa mga nataptan og COVID-19 diri sa Jansan naa sa kining critical level na daw kuno kagawad noon. Yes, unsa pay mga na sugyot ninyo nga himuon ni iniisip chairperson sa Committee on Health? Kada tinuod yun na, no? Kada, first is, I'd like to confirm kanto inyo ang isulti karon. In fact, ang atong status karon is high risk. Mm-hmm. High risk status ta sama sa inyong gingon nga. Kanang, doon na tayo how many cases every day? 12 cases per 1,000 people. Mm-hmm. So, kada sa kalibo ka tao, doon ay dusing, doon ay kaso. Uh-huh. The good thing is, sa dusmil na ito, mga, sa mga affected na ito, daghan ang, mas daghan kayo ang percentage sa nabuhi. But ang problema po nato karon kana dapat masayuran yun sa mga tao nga sa una 50% ang mga asymptomatic, di ba? So ang uban wala nag-show og signs sa coronavirus, pero karon ang asymptomatic na lang 30%, 70% ang symptomatic. Mm-hmm. Either mild, moderate, or severe, like critical. So, nakita nato, no, sa una, 50% lang, karon 70% ang symptomatic. Yan ang delikado dyan ba, nga mahulog ganito sa tinuod niya severe. No? So, ang atong city, tinuod niya, usa sa pinaka, karon rin sa region, no, highest, but we're not really surprised at all. Kung nga naman, the fact nga, kita man yun ang hub rin sa, ano, people come and go. There is a just ato city, labi na nga to sa ato mga sa Fishport, there is a mga ato mga malls nga nag-anto mga tao. And hub mang yun, the economic hub. So, ano ang the good thing also na news na to is wala pa tayo confirmed nga Delta case na variant. No confirmed Delta variant. Although, may mga samples ta nga gipadala nga to na sa Philippine Genome Center. Wala pa nagbalik. I hope na walay kuan anto, no, walay Delta variant. Okay. Ang uban ng mga areas din na anaman. So, ang pangutana ninyo kung kunsa ang ato mga mahimo kay naamay sa karon dunay rising death. Ang atong mga health systems kuan na kayo kanang overstretch bitaw. Ang mga hospitals puno, ang ato mga doctors gikapoy, nagresign na mga ito kuban dito sa City Health duha ka buhok kay hindi na makaya. So ako gisugyot gani kini ang proper implementation nato kay gihapon sa gihapon ang number one magyud nga kanang panacea ani no cure sa coronavirus or safety net, kumbaga, is vaccination. Mm-hmm. Bakunan yun. Uh-huh.
unfortunately, napagapoy yung mga tao nga resistant bitaw sa bakuna. Okay. Napoy grupo diri sa city nga advocate sa non-vaccination. And they're conducting seminars. So, aside from the vaccination, katong atong test, trace, and vaccinate nga protocol, katong atong ng mga non-pharmaceutical protocols bitaw, sundon yun to na to. Katong kanang face shield, wearing of face mask. So, makakita rin magyapo kong tao nga mga gahing kulong na ay wala nagsunog ng face mask, ang face shield, pagsunod sa mall, ang face shield, pagamot sa sulod, gihimong hitban, ang face shield. Kanya, napagyapo yung mga uba nga, makita na magtipon-tipon, bitaw nga, bawal magyod ang kanang assembly nga, how many people na wala social distancing, na kasal, ano. So, mga birthday, So, people should be aware sa danger, sa risk yun sa kanang clustering of people na nag-encourage mo ng transfer sa coronavirus from one person to another. Ingon ako nga, I think my local health board meeting is sa Wednesday. Isugyot yun ako na kanang ang barangay, dapat mulihok ang atong barangay nga kanang kay ang barangay official, barangay captain, siya mag-head sa birds diya sa barangay. Okay. So they should be able to police their own ranks within the barangay level. Dadilin na hulaton ang taga city, ikaw taga barangay Apo Fatima ka, problema ni mo na imo nang i-activate nimo ba ang imong mga pork officials na magbantay sa mga violations na ng mga non-pharmaceutical protocols. Okay. Ang pagpahibalo dayon sa mga dunay mga infection kay para dili mahitabo ang hitabo to sa kadlaw. Kagawad nun, yes, base dito sa imong giingon nga magsulod sa mall, wala gyapon ginagamit properly ang mga kining face shield. Unya daghan ang wala naga face mask. So base dira sa imong statement, tama ba nga sa imong tan-aw wala gyud na enforce kayo ang atong mga balaod labi na dina sa pag-implement ining safety and health protocols? Na dapat pugod, I mean, it's more of self-discipline, no? Kanang education, continuous education sa mga tao kay pila ra may budak ko kun perting daghan ang tao. So otherwise, kung kada usa sa ato po, kanang community, no, mahimong pulis nga magbantay sa mga tao nga wala nagmask sitahon dayon. So I think it's more of education, not implementation, pero nobody nga magaling na lalaki magka-implement ana ni citywide kung dili mo cooperate ang community sa kadaghan nato pilaragod ang mga nakup. Okay. Napabatay bala kagawad na ipatuman gihapon bitaw tong pagmulta sa mga wala sunod aning health and safety protocols. Tama tong imong ingon bitaw ganina na naalang na sa tong sarili, disiplina lang. Pero daghan gihapon. Daghan gihapon ang nagaisip ato o kaana eh wala man ay wa may nadakop ana, wa may namultahan ana. Nagud gihapon ana yung mentality diri sa Jensen. Na always misag ako kakita mo kung mga tao po sa sitahon nimo ay pa ibutan ng kabalo ba sila na 5,000 na fine, no? Yes. Kung yaka ng usahay po makakita mo po kung saan kung 5,000 na nagkagidlay man ito hanan ni di ba, no? So dili na lang nimo report pero imong ibadlo. So I think mas importante ang continuing education on the purok level, on the barangay level, kung sa ang kaayuhan yun nga mahimo. In fact, the president himself, no? Na siya mismo sige balik-balik nga pabakuna, ang mask isulong, not so much sa face shield, pero ang kanang mask yun. Kung kanang mga dili, mag cluster-cluster nga tao. Kanang problema nato diri kagawad na katungdaghan gyapon sa taga Jensen ang hadlok lagi magpabakuna. Unsa tong plano ana para intawon ma-encourage ni no na magpabakuna na finally kay available naman ang bakuna diri sa Jensen. Correct, mahimo lagi ko nung zombie. Ako, zombie. After 2 years, yeah. Kanang granting without accepting, ha?
because of these people, ang mga nag-head ang magudana. In fact, yan doon, may ako sa akong office, i-explain sa ko, ah, sa mga, ang ilang grupo, ginatawag nila, nga, Region 12 coronavirus free, nga, without vaccination. So, kanang ang ilang ipakita may ano kanila i-seminar ka kining mga coronavirus is actually a global conspiracy bitaw nga kanang mga made in China but funded by the United States nga ana bitaw nga issue. So obviously makita nimo nga nadugtong-dugtong bitaw ang mga gikan sa mga lain-lain nga sources sa lain-lain nga platforms sa social media. And it, at face value, it seems to be very convincing. Pero if you read in between the lines, makita na mo, hindi mo, may mga disparity, may discrepancies. But granting without accepting na tinuod na siya, no? Sabay, mahimo na to. Maglingkod na lang tayo nga, maghulat na ma-coronavirus ka. Anaan naman na. So what you have to do really as an ordinary citizen of this world, in spite of all those mga conspiracy theorists. Mm-hmm. Kaya nag-ingon, ang bakuna, bumay magka, ano, bumay magka hiwahatag sa imong safety net. Mm-hmm. Kung maigo magka-coronavirus, dili ka dayo mapatay. It is not really what I ako wala ko na yung 100% sa akong namatian sa mga experts, pagbasa. Even ang vaccine itself, ang efficacy, it's not really 100%. Mm. But it will lessen the risk of death. Okay. Uh-huh. Diba? Di pa lang nag-uban nga, ginala ng hospital, di namatay dito sa sakyanan. Mm. Kita, kung katong nabakunahan, at least ma-coronavirus man ka, may dako kang chance nga mabuhi. Okay. So, ginaawag na to ang tanan nga. So, maminaw, gunta, ako simple raman kong tao, ang doktor mo gani, nagpabakuna, ang katong mas dato pa sa kuha, nagpabakuna. Okay. Ganong lagi sila nagpabakuna, ano di man ko magpabakuna nga moral. Kana ba nga mga analogy na lang, di ba? Okay. Kagawad na ako'y concern nga gusto i-brought out sa imo ha, medyo palahi lang ta pero health concern gihapon ni na ay pamahayag nga gipagawas ang labaw ni ining City Housing Land Management Office kining si Madam Mary Ann Tan. Kanambigit ni ining palisiya ko na dina sa kining public cemetery sa Antonio Atcharon Memorial Park o kining akamp nga na-cut off time gani kagawad sa paglubong ni ining mga minatay nga nataptan sa COVID-19 na pag alas 5 na o hantod alas 5 na lang ang pagpalubong ni ining kay matod pa dili na nila i-entertain katong mga magpalubong beyond the 5 p.m. kay matod pa ginauna-una pod ko na nila ang safety sa ilang mga staff dina sa sementeryo. Pero na circular ang DILG katong Memorandum Circular 2020-0063 nga nagaingon nga kung mamatay gani sa COVID dapat malubong within 12 hours. So naay mga reaksyon nga no kuno nga naay cut off time ang sementeryo. Unsa imong tan-aw niini? Unsa imong reaksyon niini? Eh, dapat malubong na siya dayon. In fact, kanang one time, twice na ko nga nagbisita sa akong bana nga to sa may Forest Lake. Pag alas 5, di na may pasudlon. Kay naiilubong kanang alas 6. Uh-huh. Kung ano, di may pasudlon. Kay kuhan daw ka ng mga coronavirus ng mga victims. So, i-clarify na ito ni, because I believe dili na tama. Ako lang, personally, I do not know kung saan yung isulta ng mga experts, pero just Wednesday, nami local health board meeting, ako nang ipadala dito sa, dalhon ako ng issue sa as chairman of the Committee on Health. Nga dapat dili siguro yung ana, sundo na to ang memorandum circular gikan sa DILG of DOH. Kaya ang reaksyon lagi, ang mga ospital, 24 hours, ang mga funeraria, crematorium, day and night service, ngano daw ang sementeryo, ngano nag-cut off, pag 5 o'clock, di na pwede magpalubong. Ay, di na pwede siya. Masig wala siya masayod, no? So, unang, mangayon lang kong pasensya ninyo, sa Wednesday, di na ito mabaluan, kaya maghimog ko sa balaon ang local health board, ang palisiya ba? Para ligon ang sundon na palisiya sa in-charge dito sa atong sementeryo. Basig okay. Ma-check ni Kagawad. Dagan salamat kay Kagawad. Mga yung update anak Kagawad ha sa mga... Oo, I will.
Okay. Nagasalamat. Nagasalamat kayo kagawad Rosalita Nunez, ang chairperson sa Committee on Health din sa Sungguniang Panusod. Ma'am, thank you. Oh, ako pwede panawagan niyo nako, please no, mag ang katuwa pa na bakuna, magpabakuna na. Nasundo na to ang atong health protocols. Okay. Thank you sa inyong tanan sa brigada, no? Sa Nagasalamat. Maadya karon ug sa atong pagbalik at ang iyang dugang kaalam ug mapangutan ng legal mga kabrigada dinhi sa Dipolion. Ani ang dugang kaalam para sa atong mga kabrigada karong adlaw. Dugang kaalam, mga kabrigada. Pipila na lang kaadlaw ato na usab sa Ulugun ang Tuna Festival. Kahinumdumang nakaanggun ang General Santos City og world record sa kinadak ang fish display sa Fishport Complex nga nahitabo miadtong pagselebrar sa 16th Tuna Festival tuig 2014. Ang pagdisplay sa mga dagkong isda mikabat sa 33.61 metric tons o 33,610 kilograms sa mga preskong isda nga may resulta sa pag-angkon sa world record. Ilado ang General Santos City, isip tuna capital of the Philippines, maong usa kini sa mga garbo sa mga molulupyo sa Jansan. Ato na ang tubag ng pangutan ng legal sa atong mga kabrigada. Kini sa karon ang unang pangutana. Naanay gipirmahan sa korte ang papa sa akong anak para sa sustento pero wala gid siya nituman. Wala gid siya gituman for the 6 years na ang nilabay. Unsa akong angay buhaton? Okay, alang sa tubag sa atong pangutan ng legal, atong makauban pag-usab live via Zoom atong suki dini ato ni Glenda Narcilia Yuson ato ni Glenda may hapon pag-usab. Maayong hapon ug maula na hapon ka Brigada Abnero ka Brigada Irene. Nanasad ato na yung pangutana sustento mo nung ato sa iyong anak. So sa pangutana sa atua no about it, we have to take note na 6 years na, no? 6 years na ang ilabay, gikan from that time na nagparoon ng gipirmahan ng iyahang bana sa sustento, no? So, supposed to be, since 6 years na, so, kinahanglan niya mag-file, kay nagpangutan naman siya, kung sa'yo maayaw niya mabuhaton. Of course, he needs to demand to his husband first, okay? So, kausapin niya asawa niya, i-remind niya about doon sa compromise judgment, no? Or yung pirmahan nila sa korte about sa sustento. So, kung iligyapon, maghatag ng sustento ang iyahang bana, ang iyahang asawa, kinahanglan niya ng mag-file ng separate action to enforce the judgment or yung compromise judgment na nato na ginatawag na nahitabo 6 years ago. Okay, so, pagka nag-file siya compromise sa separate action siya kasi 6 years naman ang nilabay. So, separate action for enforcement of a judgment, ang mahitabuan na after hearing, no, sa pipila ka hearing, and ang korte nag-issue na po ng order na i-enforce ang judgment sa kaso na ito, sa sustento. So, ang korte or siya, na siya'y katungod or karapatan na somehow ma-attach or sorry, mag-garnish ang sahod ba? Kung may sahod ang iyahang asawa or kung may property, pwede yung ipag-garnish ng korte or ipa-attach ng korte para magamit pang sustento or pang sustento sa ilahang mga anak. Okay. Gipirmahan magunto niya, ang buti pasabot, ni Uyon siya or kaya niya. So ang pangunan na ito, diri, attorney, mudawat pa ba alibay or kining kinibang rason ang korte nga di ko kakaya na tungkol sa bisan unsang rason. Nga naano may gipirmahan? Normally, no, kasi since nagpirmahan na, so somehow nag-agree sila sa harapan ng korte, dili gyud na siya somehow pwede gamito na rason na dili makaya unless
under extremely ordinary circumstances na talagang wala agyoy capacity ang iyahang bana. So kung dili niya mahatag attorney katong iyang gipromisa nga sustento sa iyang anak, unsay mahitabo ngadto sa bana? Ato ang reconnect no si Attorney Glenda Cabrigada Abner. Naputol, no? Naputol atong connection. Okay. Atong, so kung dili makahatag do, so kung dili makahatag og sustento, na unsa bay kwan, unsa bay silot ngadto sa bana? Manang gusto nato ipangutana. Kato na, no, basta kato yang ingon na kun ani final na ni judgment ang korte na pirmahan na ang korte, kailangan jud to enforce, no. Mm. So mo na tong ginatawag na to na compromise agreement, mm-hmm. no, Cabrigada Abner. Once na naana to, na file na tong compromise agreement, tama to ingon ni Attorney Glenda, magkaroon o garnishment sa propriedad. I-garnish ang sweldo. Usually, sweldo na. Una-una na eh. Magpadala na ka ng notice ang korte, no? Halimbawa, sa kumpanya na naani siya notice of garnishment. No? Or kato sa property, no? Kaning sa bana na kung asa nakasuhan, no? Ning, tulagyan ni sustento, no? Cabrigada Abner. Dagan bitaw sa mga bana, Cabrigada Abner, na maskin nagpirmahan na ina, na inamunta ng sabot. Hindi na pagod maabot ang korte, no? Kanang lagi kay, siyempre, anak na ko na. Obligasyon na eh. Obligasyon na ko na. Hindi maghatag dyan dapat. Hindi na kinanglan nga painumduman pa. Hindi na kinanglan na kasuhan pa. Oo, hindi na ka nang palisod-lisuron pa. Bitaw, Cabrigada Abner, na murag muhilak na lang ang ban, ang imuhang misis o imuhang anak sa kalisod tungod sa imuhang kapabayaan o wala ka nakahatag o giimuhang kanang sustento ba? Di ba? Mapagamay man na or dako. Napoy uban ka, Brigada Abner, no? Na yung nagpadalag text message diri sa to, 6 years na pod ang ginastorya niya. Pero ang nahatag lang daw sa iyahan na total is I think mga 2,000. 2,000 ra. 2,000 ra daw man. Oh. Naman di trabaho. Aha. Di ba? Ang problema, na yung ubang pamilya. Ah, mauna. Oh. Pero sila ang legal daw. Oh. Sila ang legal. So dapat priority sila? Priority po dapat sila. Ang anak yun priority, no? Kabrigada. So klaro naman tong tubag ka ganyan ni Atty. Glenda nga nanay judgment, so ni pirma naman ka, buti pa suot na sabta ni mo na o kaya ni mo na, kaya ni pirma man ka dito, ni affix ka sa imong pirma dito, kaya ni mo na ihatag ang sustento. Mm-hmm. Kaya imuha ng responsibilidad. Aha. Habang ginahulat nato na makareconnect, no, si Attorney Glenda Cabrigada Abner, basahon sa natong pipila ka text messages sa atong mga Cabrigada. Good PM, ma'am sir, regarding sa vaccine. Kung saon pagkuha into 100% ka vaccination nga ma-entertain o wala na lista. Para sa SM Veranza, tong ni Aging Adlaw. Katong niaging adlaw manggod mga kabrigada kay nagdawat sila og mga walk-in, no? Ang mo lagi ni mega vaccination na. Balikan nato sa linya si Attorney Glenda Narcilia Yuson. Attorney? Okay na? Naputol akong pangutana. Okay na. nakuha ni mo. Bawa pa ganina. Pakutana na lang. Hello. What if dili gyud makahatag ang bana bisan pag naay pinirmahan? Bisan pag na enforcement na sa atong decision sa korte, unsay mahitabo, attorney? Nabay silot ani attorney, pwede ba makulong ang bana kung wajoy mahatag? Medyo hinay gyud ang signal sa karon, no, pero I think na nabatian man ako ang gipangutana ni Cabrigada Abner. Kung dili gyud makakaya ang bana, no, ang magdetermine man gud ana is ang korte, no? Kung nag-file siya kaso, kung unsa ang giingon na diligid makakaya, kasi tanawan mo din natin na kung naa siya'y property, pwedeng wala siyang sahod, wala siya'y trabaho, wala siya'y negosyo, pero naa siya'y property. So, okay. Pwede mangguna gamiton. Okay. So, kung wala'y property, wala'y sahod, wala'y negosyo, so tanawan mangguna natin na gadating na siya sa point ang even ang ato ang mga ang korte, gina-acknowledge nila kung okay, wala'y property, pero mayaman man ang lolo o lola. O possible na mapamana man na sa amahan. So, pwede makaabot sa ingana nga point. But take note, sa ingana na buluhaton, kinahanglan ng intervention ng korte, mauna ang kinahanglan din yung file o action to enforce the judgment. Okay. Klaro. Sige, klaro na. So, kini ang ikadungang pangutana gikan sa atong sender. Naay nagrent a car sa amuha. Pagbalik, nanay nalumping sa likod sa sakyanan. Dili mo bayad ang nagrenta sa nadaot nga parte sa sakyanan. Unsa akong habol, pwede ba na ako siya pasakaan og kaso, attorney? Actually, pwede gyud.
in fact, kinahanglan nyo dito pa sa kaanugasa, no? Kaysa giingon niya is dili mo bayad. So, ibig sabihin, na siya gihimo na verbal demand sa nagrenta sa salakyan, pero gadinay gihapon. So, mayo himo na ni, syempre, kinahanglan niya i-formalize ang iyahang demand. So, at first, pwede yung bigyan ng pagkakataon, mag-send siya sa written demand letter, no? But, kinahanglan na before siya mag-file of gaso or mag-send siya ng written demand letter is na-establish siya po unsa itong iyahang mga pruweba na bago ipahulam sa or sa nagrenta ang salakyan, in good condition yun ang salakyan. Okay? So, may proof ba siya like pictures ba or record na during that time, kaya nga kinahanglan yun, no, ng mga lalo na sa mga renta car na talagang nakalagbook kung unsa ang kondisyon sa salakyan bago ko giparenta o unsa ang kondisyon pag abot or pagbalik sa ilaha. So definitely pwede niyang pasakaan og kaso para sa danyos na bayaran kay nalumping man ang salakyan o kung nag-abot sa punto nga dili na parenta ang salakyan dahil na-damage siya. So pwede pa i-claim ng owner ng salakyan ang opportunity loss or yung loss niya sa or income loss. So pwede yan siya masali. Okay. Attorney, kana ba regardless kung aksidente ang nahitabo or kinibang tinuyuan? Negligence, nagulo. Nagadog yun nga mo bayad ang nagrenta niya na? Yes, regardless na aksidente ang nahitabo, no? Kay pagrenta mang good nga na. Ang presumption mang good, you have to take good care of that. As if it is your own vehicle, no? So there is a presumption or there is a obligation on your part na kinahanglan halungan dun nimo. So regardless na aksidente ang nahitabo, kinahanglan yun kay ikaw man ang cause under on your own control and supervision man ang salakyan during that time na nahitabo ang aksidente. Bisag walay kasabutan ang attorney nga pinirmahan. Normally, mas mayo gyud na may kasabutan or napirmahan. Pero in the absence of that, pwede gihapon magpasaka og kaso. Dahil ang presumption nga sa balaod, kung under sa iyaha na hitabo, lalo na pagka ang rent-a-car business, no, is naasya yung mga permits. So allowed yun siya sa balaod or sa regulations na mag-engage into that particular business. So even if wala pa siya kasulatan or nasabutan, by the mere fact na naay damage pagbalik sa salakyan, pwede gihapon niya i-claim or mag-file ng action against that particular person na naghulam or nagrenta sa salakyan. Pwede ba gihapon niya i-demand gabayaran ang damages sa sakyanan bisag pag naay insurance coverage ang maong sakyanan, attorney? Normally, pagka naay insurance coverage man gud, no, dili man gud na gina-allow gud ang discourage gud na siya na yung somehow double compensation or double claim. Mahulog man gud na sa inga nakuan. Although ino na to nga dili man to siya insurance company. So isa yan siya sa magamit ng depensa sa naghulam, no. Naghulam ng salakyan or nagrenta sa salakyan na naa may insurance. So kung naay insurance, good for him or for her, pero dilipod na siya makuha na definitely na parang totally wala. Lalo na ginaingon ako na, say for example, on a certain period, dili nakabiyahe ang salakyan dahil kinahanglan isulod sa kasa, kay i-repair. Definitely, yung time na dili nakabiyahe ang salakyan dahil kailangan i-repair, pwede to maklaim ng ng owner ng rent-a-car business. So pwede pasok siya yung damage, okay, si sagutin ni insurance, pero yung during the time, yung opportunity loss or income loss, pwede gahapon maklaim sa owner ng rent-a-car business. Okay. Sige. Nagang salamat kayo, Attorney Glenda. Salamat, Attorney Glenda. Narcilia Yuson, sa imong oras. Nagang salamat. Hopefully this week, magkauban gahapon ta. Oh. Eh, okay. Nagang salamat kayo kay Attorney Glenda. Samtang alam sa itong panawagan, ang inanglan o mortuary assistant si Rufina Capicini, residente kini sa barangay Fatima, na diagnose kini og multi-organ failure, chronic malnutrition, anemia, hypertension. Sa mga buot mo tabang, mamay mo ninyong ipadala inyong cash donations. Pinaagi sa atong GCash account sa 0919-071-9080. Atong usmon, 0919-071-9080. O pwede sa inyo ipadala sa atong Kabrigada Foundation account sa Security Bank na account number sa inyong TV screen karon. Naabapon mo yung mga pangutanang legal gabot ninyo nga matubag.
PM na sa ato ang programa sa numero nga nasa inyong TV screen. Magbasa sa tagpipila ka text messages sa itong mga kabrigada bago tayo mag-extro, Kabrigada Abner. Unsa man mayong himuon kaming 30 kabuok ng mga senior retirees nga naghatag og ubay-ubay nga kwarta para sa mong Holy Land pilgrimage sa usa ka coordinator year 2019. Unya, wala mahinayon or madayon. Tungod aning pandemya, wala na siya ikabalik sa mong mga kwarta. Luoy na. Duwa na daw katuig ang nilabay. Agoy, di po na pwede, wala, no, Kabrigada Abner. Pilgrimage sa Mecca? Mahal na, parang 300,000. Sa Mecca? Dili ka ng Holy Pilgrimage, ka ng sa Holy Land. Holy Land na, no? Mayong hapon, ma'am ug sir, naara ko'y pangutana bahin po sa mong problema. Willing mi mo suporta sa bata. Pero dili niya ipahulam or ipakita sa mua. Unsa may buhaton ani ma'am ato aning ilinyada sa to ang pangutanang legal, Kabrigada Abner. Napay isa din rin, no? Ma'am Irene, palihog unta ko kung kinsa man nakakita sa license sa kung bana. Palihog ko uli, nahulog banda sa mabuhay. Oh, kung naka pulot mo mga kabrigada, huwag ka ng lisensya na nagngalang Prince Jebril, Abaw, gani, pwede ninyo iagi diri sa mong studio or pwede sa ninyo na kung namin makita na patrol, no, sa Brigada News FM or TV, pwede nyo ihatag dito, okay, no, para ato ang mapanawagan ninyo. Okay, diri sa atong page, maghay lang ko sa akong Kuya Bunel na Malabarbas nga nasa dyan siyang karon, ni Ma'am Rona Malabarbas o ka happy viewing po nga ito ni Breggy Breger na katanaw karon sa atong programa dina sa Kidapawan City o sa uban pang mga lugar. Dengan salamat sa inyong pagtutok din sa atong programa. Napay nag-text din, no, Kabrigada Abner, willing man may magpa-vaccine, Kabrigada, pero dugay na may nakaparehistro, wa pa man may itawagan. Mupod, no. Hello? Ano sa akong schedule, Doc? Gusto na kayo ko, excited na ako magpabakuna. Nakaparehistro ba si Kuan Pawa? Panahuman ang A3. A4 na yata, Kaurin. A4 na. Ako, A4 man ko. Nakapabakuna ko ganaya. Asa man na siya nga lugar? O, mas maayong mag-coordinate sa ilang barangay officials. Mayong hapon, Kabrigada. Nalang ko'y pangutan na bahin aning nagpavaksin tungod kay imbis na baksina na hinoo nag-ubo naman daw. O gahi kaayo o gisipon po daw. Unsa man nga wala man gani katrabaho. Tungod aning ipaundang sa og trabaho daw. Asa daw silang magkuag pagkaon. Ani na makabrigada usay manggod, no? Kanang pagbabakuna ta maggawas og kanang ma-antibodies atong lawas mo ng purpose, no? Depende kung unsa na bakuna sa inyo, ha. Unsa na brand kay natoy mga kanang mga antibodies na giform or katong mismong virus na kung panglaban against virus, depende na eh. Pero most likely na yung mga side effects like katong mugawas, itong mag-ubo ka usahay, magsakit yung ulo, malipong ka, inana, mga side effects ni. Pero much better kung inani ang mga symptoms ni mo, mga kabrigada, dapat magpa-test ka para mabalaan gihapon nato kung positive or negative ka, no, sa COVID-19. Kaya ang bakuna, dili ni siya 100% na makaingunta na di natataptan aning COVID-19. Ano lang ni siya, katong safety net na ginatawag nato na once na magkaroon tag COVID or ma-expose ta sa naay COVID, dili ta maabot na intubate ta or what worse, mamatay ta tungod aning COVID-19. Okay, sige. Og gana mga kabrigada, lain na usab nga hugna sa pagkutingkay sa mga isyong dili angay baliwalaon og mga isyong angay hatagan og igong pangtagad. Sa makausapa, ako si Kabrigada Erin Dehekasyon. Ako usab si Kabrigadang Abner Francisco, lahi regyon mga kabrigada kung dunay kaalam. Aron sa ingon, katungod nato dili mayatakan. Be proud of Jensen again. Barog Jensen. Kini ang Di Pwedeyan.